mga bata, Maayong gabi. ganahan mo og istorya? Oh. Kung ganahan mo istorya, na ako'y istorya diri na ang gamhanang pagbaklay. Sa usa ka hilom nga baryo Malipayon, adunay usa ka bata nga nagpuyo kini mao si Juan Bilibid. 12 anyos ang pangidaron, samtang gabaklay siya, adunay siya'y nabati nga mga katingalahan sa palibot. Adunay mga kaba-kaba o mga dagkong kahoy nga nakapalibot nini. Kiba mo ba ang sa ay kaba-kaba? Butterfly. Butterfly. Sa iyang pagpadayon sa paglakaw, pagdungaw niya sa dakong kahoy nga balete, nakita niya ang usa ka kapre na nagbukwak og aso. Ug kini mao si Doro. Usa ka kapre sa lasa nga adunay itog nga pamanin. So usa man yung nakit-an sa balete? Kapre. Kapre. Kinsa ka, nganong misulod ka dinhi nga walay pagtugot? Matod ba ni Doro? Nasuko ang maong kapre, ipaguyog niya ang tanang-tanang sanga sa kahoy, ipabutak ang usog ng ulan. Nasamtang si Juan naghilang ug nagsyagit sa kagutom. Midagat siya palayo niini apan sa wala damha, balik-balik ra gihapon ang gidagana niya. Gigutom siya og gitugnaw. Pila ka oras nga nilabay ug kalit ang napalong ang iyang pananaw tungod sa kahadlok ug kabalaka. Pagmata niya, naatubang naput niya ang maong kapre nga si Doro. Kini mitindog ug mitutok kaniya ug misulti sa bugat ng tingog. Ang kalasangan dili duwaan, ang among kinaharian bukon mo. Mga mapanghimaslunon apan mabati ni Doro ang adunay puting budhi, si Juan. Milingkod siya ug mitapad niini ug miingon, tagaan ti ka og kagawsanan apan palumpa mo nga wala kay laing sultian ini ug dili ka na mobalik diri. Ipakita ni Doro ang kahayag nga sama sa bituon, nga dili mao ang dalan sa kagawsanan ni Juan. Pag-ikyas ni Juan sa maong lasang, adunay mikalit ug tungha sa iyang bugtod. Mao ang markas na dahon nga lingin. Kini simbolo sa ilang panagsaad. Saman ang mikalit ug tungha sa Marka na dahon. Marka na dahon. Milabay ang pila ka bulan, si Juan mibalik sa maong lasang aron makipagbati si Doro. Isilikway ni Juan ang ilang panaad sa usab-usa. Gusto niyang balikan si Doro. The end. Kasama na yung nakatunan sa istorya. Dapat tuman sa saan. Dapat mutuman sa saan.